I-street ba? Ay, paglihok-lihok ba? Tagay kong bahin ha. Pagalihukan na nandiyon nimo eh. Hala, bitin! Sus, i-street ang kamot ba? Mananay tao ron magsugod na tang. I-street ba? Ay, paglihok-lihok ba? Pagalihukan na nandiyon nimo eh. Tagay kong bahin ha. Lagi. Basta tarman lang dia. Higda rin mong trabaho. Papatay-patay ba? Kay api lagi ka sa bahin. Hala, namatay dis Tata Idoy. Katong igsuon ni Sarge. Tatay Doy! Anong may biya man ka na mo? Ay kay palabi. Unsa may gikamat yan, anak? Mas maayo ani duulo na to para makabalo taon sa rason. Ay kay palabi bing kita tanan maabutan ni na sitwasyon. Tatay Doy! Tarungan di ba kinali tao? Mo piyong kaya. Ay, piyong, oy! Nabay namatay sigang mata, hanggaw. Kol, nangsa na si Tata Idoy? Tatay Doy! Namatay lagi, namatay! Pastor, pwede mo salod? Makirami-rami ba? Putan ang maglamay? Usaon na lang nato pang lubong, aning, abisag gamay, kwarta, wala, gyud ta! Hala, uy, kaluoy mo na nila. Uy, nagpait mo na sila bay. Ikaw, bisig na kay kahatag donasyon dia. Kamu ba sinamoy kahatag na donasyon da? Ang taas na yung bahala ninyo. Balang tag na imatag sa tuwa karon, balag tibuok lang. Inayapi di Gcash. Hinom niya! Sa hilom mo siya, sige hilak dra. Ay, luwag ba? Kamu, sinamoy kahatag? Lugayan na yung matag, oy! Nagulatan patay, oh! Kul, marag-marag yun na, Kul. Ila ya. Puyo. Unsa naman pulay kita pugaan nila diha? Psst, uy, unsa man na diha? Na! Si Tata Idoy man day na. O sige kamatyan na na. Paploy, naligsa ni sa pison Paploy. Paploy, basig na kay kahatag na donasyon da. Duwi ka ipod, oy. Na, wa mo kwarta, oy. Naman sa Gcash. Pwede ra, Gcash! O, tang ina. Mahortahay ito kay mga naong, oh. Nanong ka mo may mga ginabang, ha? Di man ka mong tagtungon. Ako ba imbalmer, ane? Wala ba ni kabayan? Kalusa ba man day na namatay di ay? Tulog ka adlaw pa, Paploy. Tanawa, oh. Expired naman lagi ng formalin. Paploy, mahatagaw, di. Di ko, Pastor, oy. Wa di ko salig ni mo. Unsa naman po'y kalihukan na napayag dira ah. Murag ni Mahong magpatay. Hoy! Patay ng bata. Asa? Unsa may tirada diha? Hoy, Paploy! Unsa may tirada dira ah? Namatay ang igsoon ni Sarge na katong bakla ba? Ay! Ayaw to, oy! Wala man na namatay! Hoy, Itan! Kanay mong bapa ba? Makasasala kayo. Kabulong kang patay na mi. Ay, nakasimot na bukog di maayo dariya ba? Sure, Remo nga, patay na! I-street ang kamot ba? Mananay tao ron magsugod na tang. Aha, mauday na inyong plano ha? Ilong ba? Ilong! Sige na, be. Pasiklabi na ko. Buhi ba ng bakla na? Di jay mo mutuo ha?